Pagpanulam, huikam. Sa kabukiran sa Patpat, Malay-Balay City, nagpuyo ang tribong Higaunon, mga tigpanalipod sa ilang yutang kabilin o tigbantay sa ilang mga tradisyon. Taliwala nila si Bai Manunulam, usa ka batan-ong babae nga wala pa makakaton sa paghabol. Mapangutanon o mapaniid, kanunay siyang nagtanaw sa mga sudsod nga tanom nga nagkaway-kaway sa hangin ug naghuna-huna sa mga istoryang gitago sa matag ikam. Sa iyang pagkabata, hilom siyang musunod sa iyang lola ngadto sa uma. Nagkaton pinaagi sa pulong, kundili pinaagi sa pagtanaw sa pag-apil. Nakita niya ang maampingong pagpanguha sa mga banag, ang pasensya sa pag-andam ug ang pagrespeto sa matag proseso. Bisan mahilomon, nasabtan niya nga ang paghabol dili lang trabaho, kinikultura, identidad o pag-ampo. Sa paglabay sa panahon, ubos sa giya sa iyang lola, nahimo siyang usa ka maanyag ug abtik nga dalaga. Nakakaton siya sa mga sagrado nga disenyo sa binuntod, tinulisan, binaksan, binituon, kinuligyang, sinunga ug binula-bula. Matag usa nagdala sa kasaysayan ug espiritu sa ilang katawhan. Usa ka gabi, samtang nagpahulay sa usa ka hinabing ikam, nagdamgo siya kang magbabaya. Sa iyang damgo, gipahimangnuan siya sa umaabot nga gulabong, usa ka dakong hulaw nga mohampak sa ilang yuta o kultura. Gipakita kaniya nga ang tang paagi aron malikayan kini mong paghabol sa ikam gamit ang disenyo sa binula-bula. Namata siya nga nagkurog o gitigom ang iyang katawhan, misinggit, hadiag kabaloy suikam. Uban sa kaisog, iyang gipangunahan ng mga sagradong ritual. Nagsayaw sila og dugso, aron mangayo og giya, kang maulin-ulin, ibabasok og bulalakaw. Pinaagi sa baylan, nakikstorya sila sa mga espiritu. Ang binanog, nagpakita sa kusog, pinaagi sa paglupad sa agila. Ang sinaot, naghulagway sa gahom sa limaong. Ug ang panudsod, nagpasidungog sa pagpanguha sa preskong banag. Sa panahon sa panunulam, naghiusa ang tribo. Nagpauga sa banag ug nagtinabangay sa paghabol. Ginamanduan sa kaalam ni Bai Manunulam. Sa katapusan, sa ikam-ikam nga sayaw, gipataas ang nahuman nga banig, isip simbolo sa panaghiusa, kaisog ug pagtuo. Isip usa ka tinuod nga bai, iyang gipadayon ang iyang panulundon, pagtudlo sa arte sa paghabol, sa iyang katawhan, aron mapadayon ang ilang kultura, o istorya, alang sa umaabot nga mga henerasyon. Mga higala, let's put our hands all together to contingent number 8. The city of Malay-Balay. Suminilaon paman suanlaw gali. Awitay aso ambong tamang gunok ihu gabi. Daw ang aray dalika, umubay ka mandine. Subahan o daan hae, subalaw daw kamote. Sagata! Malay-Balay! Ikulaw, law, ang inuno, katanaw. Nakay
pala.